Diyos mo magtutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong ulo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong padayong ipangaliya sa Ginoo pinaagis pagpangama sa atong patron Santiago Apostol ug sa mahal nga Birhen sa Pilar, ang atong kalinaw nga gipangandoy sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga unta ang atong mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno magmatinud-anon sa pag-alagad sa mga kabus ug mga sinalikway sa atong katilingban. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots, raffle tickets, atong columbaris alang sa pagpalambo sa simbahan o sa pagkabot sa mga proyekto nga atong gipangandoy. Special sad na akong iampo, kuyog sa akong tibuok kaliwatan, ang kapahulayang dayon sa kalag sa akong uyuan, igsoong mama, si Milanio Tabornal, na may panaw gahapon. Murag mga 85 years old naman tingali na or 86 years old ang akong uyuan. So kamo mga tiwasonon mo kalit lang mo. Nanihapon tingit akong uyuan, galingkod na dito siyang lamisa. Dito ro sad siya namagtay niya siya ramang usa ga puyo sa balay pagkaugma na hibawaan sa akong maguwang. Usa na lay akong iyaan na buhi nga 88 years old, 39 ba na ang akong katikista. Maguwang yan, lisod na sang kahimtang. Sa side sa akong papa, nasa'y usa nga buhi. Iyaan sa gyapon nako, 90 kapin or 90 years old sad. Na, dugay pa ta mga matay, ani. So, alang sa akong mga kaliwat, mga tabornal, mga bunghanoy, mga hibawaan sa ninyo nga namatay si Nonoy Lanyo. Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami sa pagpangita sa mga butang bililhon
nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pahilayo kamo sa tanang kaigsuunan nga nagtinapulan o wala magtuman sa among ipahimangno kanila. Kay naibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw o gabii aron dili makahaso kag bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pakana ang dili mo trabaho. Hinaot unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuboran sa atong kalinaw, kanunay maghatag kaninyo kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo maguban kaninyong tanan. Ako mismo, si Pablo, maoy nagsulat ni ining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat, ug ingon ni ini ang akong sinulatan. Hinaot unta nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo. Aniya, inguni ni pagpanalangin ng tao nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita untay ka sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo. Alleluia, alleluia.
kaninyo. Manaang sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, sama kamo sa mga panteon nga pinintalag puti nga maanindot tan-awon sa gawas apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornohan ninyo ang mga monumento niadtong mga maayog kinabuhi ug nag-ingon kamo kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo niadtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gisintro ni San Pablo sa atong unang pagbasa ang pag-warning nga likayan gid nato ang pagtinapulan, magkugi gid ta. Ingay mong tupad ing na kugihan ka. Kugihan. Unsa maning taong tapulan, dili man na diretso natong sabton nga dili mo trabaho. Ang tapulan mo trabaho na, pero gusto gid siya nga naa gyud suhol. Di na siya mulihok basta way suhol. Mao na siya tapulan. Ang kugihan, magsige ra gyud na siya trabaho bisag wa pay suhol. Sige, ligian na sa dangimong tupad. Ning naokey ra kag dili suhulan. Okay? Og okay gani, kugihan ka. Pero magsige kag hunahunag suhol, tapulan ka. Sa una, gagmay paming bata, kining akong uyuan na si Nonoy Lanyo, may among tawag niya, Milanyo na siya. January 6 ang iyang birthday, ng tulo ka hari niya. Melchor man tanan, Melchor Baltasar, imbis Melchor Milanyo niya. Kuan mao ni among modelo siya sa pagkakugihan nga mo gam og mangga, kay mga mangga man ang amo dito, mangga gina iya. Sugot ra na siya mo sprig mangga siya rang usa. Ano bang kugihan jud kay ba di maluya. Nya di kay na siya sa uma. Pero pag edad na niya katong nangamatay na iyang ginikanan, kay sila na minyo sad siya. Mga guwang na sad, abot na siya mga 60, 70 na edad. Diri na siya ni concentrate sa uma. Kaya di naman siya kay kasakag mangga. Niya, hangtod biadtong pagdayon niyang kamatay, pwerte lang yapon niyang kugiha dito siyang uma. Wa man to siya masakit, wa gito magmuo nga naa siya sakit, wa sadto gid namo madag ospital. Nya di gito siya maghisgot nga naa siya sakit, kay lagsik mo sad siya. Muinom man lang gyapon, mabito to ang among gasa niya, kulapo, tanduay, mlipay kay siya na. Pero matod pa sa akong maguwang, gidadaan siya tanduay sa iyang
bana sa iyang apo na akong pag-umangkon dito wa na kuno mainom atong mga pila ka adlaw nga gitagaan siya to aras iyang hono sa iyang drawer sa iyang cabinet wa na mahilabti wa na tingali to kapoy na ito lawas niya to pero wag gid siya magsulti-sulti nga gikapoy siya kay kaning mga kugihan malimot tas ilang sakit pero kaning tapulan ingan kay nastanan gamay lang bation ana di na mulihok no mga ano ba mga tapulan ba sakit akong na di lang ko musimba kay sakit akong labad akong sakit akong tiyan ana di na sila mukugi pero kana mga kugihan besag na pa nagimo sa lawas di na magtabi-tabi sige ra gyud nagtrabaho ana na siya nya di pa ginamangayog sweldo kami dito mga mag-uuma anad magin mi ana nga way ang uma gani mo trabaho kas uma di man kasuhulan imo ding suhulan imong kaugalingon magkaingin ka magguad ka diha nanom spray kag mangga tibok adlaw kag spray wa kay suhol nangandoy lang ka nga mubunga unta ninya mahalin mo na ang modelo sa kugihan kana mga mag-uuma mga mangingisda dili man na mangayog suhol sige ra man nagpangisda gikas kadlawon hangtod lang na hayag tibok adlaw di man na gahuat mo lang nagnay makuha di ba di man na sila maningil suhuli ko kay perti na kong pangisda na nindot ang kinabuhi sa kugihan ug tungod ani usa sad siya nakatampo nako sa pag-graduate nako college kay perti magitaong lisura namo didto magtinabangay na sila hatag nako sinsiyo tagaan ko nila usay si mama mo hatag nako 5 pesos nga sinsiyo usay 10 pesos pinakadako tibok semana na nya mo tampo sa ning ako mga uyuan iyaan ang agianan ra mang ilang balay kay silingan naman ni mupuno sa hatag og 20 usahay lipay na kay ko nagmabot 20 usahay sa 70 pesos ana ako nang dadon mo na sila magtinampuhay mo nang pagkapari nako buhong gina sila mo nang karon namatay kay nabuhong man og kugihan sa kayo mo arig kapilya kana kung iyaan rong buhi pa si Nini Dulce maguwang anang Nonoy Lanio mga 88 naman tayong edad anang Nini Dulce mo ginay among katikista dito sa bukid tanan kami kan Mr. Nara namin simba mga next generation naman anamo hangtod nalas mga apo nako mahog og apo nako mao lang yapoy mo katikista na among iyaan karon buhi pa pero galisod naglakaw bawog na kay glawas mao nay sigihan ako hilog mo manoy buhi kani akong uyuan kausara na nako nahilugan kay sige masag inom na hubog nag kausa na grabe pagkahubog ni uli ni saka atong tungason gikas iyang giimnan nga ilang giinoman tangason man ngadto padong sa babaw saka siya dito pag-abot sa babaw matud pa niya ni huyatid kuno siya murag nilantaw ni ginhawa siya nalipong naligid mga hapit ito moabot mga 10 meters tingali yang naligiran dito ra sad siya ni honong sa tugkaran sa ilang giinuman o to galisod naglihok gitawag ko kay hilugan 80 na edad niya to mga 80 o hapit na to 80 terus akong gihilugan ginhawan ko patay ning uyuana ligid ra gid ay mamatyan ani nya gihilot siya sa among silingan sad lang silingan dito nga mohilot-hilot pagsunod si mana gainom naman sad nako kumusta man kanoy siya tagaan Dios Ginoo lugway inom na sad ora man ginayang kalipay maigsoon ako lang ning gihisgutan kay ang kaning mga kugihan nga tao manakod sad din sila ang tapulan manakod sad na so mao na nga atong himuon magkugi ta matud pa ni San Pablo mahimo unta mininyong sumbanan ang ayan may mamangayog suhol, pero gusto lang ni nga mahimo mininyong sumbanan. So usas ako mga models kana si Nonoy Lanio, kanas Nini Dulce, grabe kakugihan mo arig simbahan.
Lakaw Maris Guadalupe, mutambong og misa, ngadtos babag, tambong sa Legion of Mary, hangtod naghimo na gid siya Legion of Mary dito sa amo. Mga 10 years old pa ko ato, mga 1970, 71, 73. Unya, kami mo'y unang, ako, usakos mga unang member, Legion of Mary Junior Presidium, Auxilium Christianoro, mga among presidium ato. O gikan ato, 10 years old ko, hangtod karon Legion of Mary, yun ko. Anas nini, Dulce, mo na yakuan. Mubaktas nagbukid, tagpila ka kilometro, lakaon, mauli na sa amo, tag alas 8 na sa gabi, murang usa, maglakaw ng bukid, perting kuana, perting ngit-ngita. Kugihan. Og nahimo silang sumbanan. Pagkadako sa nako, mga 18 years old, 20 years old, ako say leader sa amo, sa youth, anang kiwayo namo, daasad mi og kanaganing naghimong ming choir mga 1985, magbaktas pod mig unom ka kilometro kada Domingo gikas amo sa bukid, humag meeting sa Legion, lakaw de Mingaris Guadalupe ngadto sa Langob sa Guadalupe, adto mi mo kanta dito sa choir alas 4 sa hapon, ni kahumas misa lakaw na sa migbalik. 12 kilometers gid among lakawon kada Domingo itong panahon na. Kugi ba? Ako sad karon sa akong pagkapari, wa gyud ko ni declare og day off. Wa ko'y day off. Sukad ko na ordain hangtod karon 22 years na ko kapin, wa ko'y day off. Ngano man kanunay na kong basihan ang akong pagkamag-uuma. Wa mi day off sa uma. Ang Domingo dili mi mo trabaho pero mangahoy lang yapon. Dili kami mong day off ba, di lang mo adtos uma kay ngilad na kay Domingo ron. So mga igsoon, ang kakugihan maunay makapalambo sa kinabuhi. Kumusta mang ato ro mga leader sa simbahan o sa gobyerno dinhi sa tong nasod, kugihan o tapulan ang kadaghanan? Maglabi na gani ang tapulan, mag-anam sad ka hugno ang katilingban. Ang mga leaders ba, maglabi gani ang tapulan, magkahugno ang katilingban. Pero kung ang mga leaders, mga kugihan, sa ato pa, mo trabaho, bisag way suhol, dili mga igsuhol, mag-anam yung kanindot ang katilingban. Sa atong nasod karon, ang korupsyon, porting kusuga. Trillions, matod pa sa deklarasyon sa ato mga analyst sa o mga gipang-reveal sa ato karong mga itawag mga whistleblowers o mga witnesses anang gawas na narog maayo na social media. Nganong naaman ning corruption kay ang ato mga leaders gusto lang nga mo trabaho unya dako gyud ang income. Nya ang uban pa gyud nila dili mo trabaho pero naay income mo na gitawag og ghost projects. Apil na sa dinhi simbahan, magyaw-yaw ang pari basta gamay ang kolekta. Masuko kung dili kaabot sa stipend nga giset or sa bayad sa sakramento. Mao ni mga tapulan. Nya unsa may mahitabo? Lusno ang katilingban. Pero kugihan, ang mga tao nga nasakop sa pang katilingban, kuan man, lungsod, syudad, probinsya, or nasod, mulambo gina. Tanaw bitaw nako sa kanang mga naamanas AI, i-search lang ninyo. I-search diay na how much wealth or the top 10 richest persons in the Philippines versus total net worth of the Philippines. Kanabang pilay ilang net worth aning top 10 persons or richest persons in the Philippines, pilay ilang share ba sa total net worth of the Philippines. So ay ninyo text, unsa na pag-text ana. Nakakita magugog analysis ana nga gipakita sa diha na social media
nga gi-compare ang Philippines, Singapore, Japan ug uban pang mga nasod. So ilan niya yung verify og sakto ba ni? Ang sa Philippines kuno ang top 10 richest persons maoy naggunit sa kaning 64 or 60% sa total income sa nasod kada tuig. 64%. Napo ra ka tawo ang nag-control ana. No. Sa Pilipinas. Sa Japan, mo to akong mahinungduman nga ug sa Singapore pupariha man sila, ang ilang top 10 richest persons, ang ilang gikuptan na wealth in relation sa ilang national income kada tuig naara sa 2% kapin. So unsa may pasabot ana nga ang pinakadato nila nga mga tao wa magpahimos sa ilang national income, maayong pagka-distribute ang mga 98 or mga 98% sa ilang income na distribute sa katawhan. Sa ato ang napo katao mo'y nagkupot sa mga 60% kapin, ang 40% mo'y gi-share sa katawhan. So dako kay diferensya. Muna sa ato dinis Pilipinas makita nimo nga dunay mga bilyonaryo nga portig yung datua nya naa sa tay daghan kaayo nga hapit di kakaon og way mga balay. Pero moadto kag Japan, angay-angay sila dito. Adto kag Amerika, angay-angay ra gyud. Gamay ra kayong porsyon ang ganing portig yung lisura. Katurag yung mga buangon kayo nga tawag og homeless. Sa Singapore murag wa may homeless. Pipuson man ka. Sa Japan, mao gyapon. Naadyo kay imo. So, paambitan ka. Pasabot, in general, ang ilang mga leaders, kugihan, dili mo pahimulos. Ug maunta na'y pangandoy sa simbahan, nga mahimotang kugihan, dili tapulan. Karon lang, kanang mga naas flood control nga scam, dako kay tag budget sa flood control, unya gamay kay agi. May pang atong raffle ticket. Saman, kugihan mo mamaligya, raffle ticket. Namaligya mo. Why tingog. Namaligya mo slots. Namaligya mo kolumbari na to sa Sabpilisco. Kugi yun. Muna ako si kugi, gabi dito ko gamisa sa kwan. Salamat day kay taga Alcoy. Misa ko dito, nya naam sa de sila raffle ticket dito, nako kani maglumba gini rong atong raffle ticket. Ingon sa si Father Jerome, ayun siya nga ang parish priest dito. Ay ibaligya lang gyapon na pader. Baligya sa ta dito, nahalinan sa tag mga niabot og mga 18,000 ay. So salamat kayo taga Alcoy. Murag ugma man tingali, misa sa ko dito sa Mexico. Layo-layo na ba nada bukid sa San Fernando, ambot makapaldo baka ta dito. So kamong taga Mexico ug kugihan mo mopalit, malangit gyud mo. Pila na may atong halin karon? Niabot na og ang atong slot niabot nag 7,165 ka slots. Pakpak napay 32,835 atong slot na palitonon para sa ni sa atong karong Camino Festival. October 10 ra ni kutob ang atong slots. Nya ang atong ticket hinahinay pa ginoon pero na gyud no 2,928 na ang atong mga tickets. Pakpakan gyapon nato na malit raffle tickets. Salamat kayo. Nya sige lang padayon ta. Naam sa tay kolektahonon ambot ka tong nahurot na baka tong upat ka stabs nga gikuha sa taga chapel sa Inayawan. Pistar ba sila karong Sabado tingali? Niya napato sa amos COVID-G
Sa 5 ka stabs sa City Health, ambot na hurot na ba sa kato 2 ka stabs niya dito sa MIPSA, ako ang pamantong sa Vertex, September 25, ang tingali ito akong misa dito. Ako lang ito silang paninglon, og nahurot na batong 5 ka stabs. Kugi lang kita, ako karon pabagas naong, hala, kugi. Haron, mulambo ang katilingban. Way pagpangayog bayad, ngano man, kay mabayran ramanta. Muna si Jesus, iyag yung gitamay ang mga tigpakaron ingnon nga mga leaders. Ingon siya, limpyo kay mutanawon sa gawas, pero ang sulod ninyo mura mo og pantiyon nga naay daghan nga mga bukog ug mga hugaw nga butang. Kay kani mga tapulan may kaini silang mo pasundayag silang kaugalingon nga nindot sila tan-awon, pero manikas na sila. Manikas ba? Dili na sila magbuhat sa kadtong tinuod gyud nga buhat. Ang kugihan magkalago ginang naong sa kugihan, mabuling ng ilang naong kay kugihan man, pero kanang mga tapulan hapsay kay nagnaong. Kana bitang mawala na moingon ko sa una katong ulitaw pa ko ba manguyab man ko adto no. Ibaw mo unsay akong usas, ako na lang mong sultihan karon. Unsay usa sa akong kana ganing gustuhan mo ni ang mga qualities. Una, kanang minus kaayo og gipamutang sa naong. Kanang natural gisyag naong ba? Way daghang mga make-up, kanang tarong-tarong anang mga kilay, mga ana. Kay kasagaran ana mga tapulan na dili kay na sila kugihan, magsigi naman lang nagtan-aw sa amin, magsigi ana-ana, sige ana. Pero ang mga kugihan, di man nakaatiman na kay silang naong, ilaram ng limpyuhan. Nga ikaduha, mao ginang mulamano gyud ko sa babay, muhikap ko sa kamot ba. Kay kanang mga tapulan, lumoy kay nagkamot. Ana bang mura lang naggapas ang kamot ana ba? Pero kanang mga kuan, mga kugihan, gaspang nagkamot. Anang hait bagkamot ba? Normally, nagawas lang masakiton ka nga ang imong kamot. Hait yun. Pero mo na siya kay sige man nagpanilhig, manglaba, bughag kahoy, bla mag-uma, mo kubal ginang kamot. Di ba? Na siya kugihan. Dayon musunod datong ubang mga qualities, beauty o guban pa. Mo din ay ato. Munay mga standards nga atong tanawa atong mga leaders. Kanang mga hapsay kay mga naong, kanang dikurbata kayo, kanang nindot kay mga naong. Posible ana mga tapulan na. Pero kanang badoy-badoy lang naong, pero tua kanunay sa mga tao, tua nagsigig atiman sa mga tao, maupay mo manage sa mga kuan, mutanaw gyud inig trabaho dito, makita gini mong wad-wad kayo, magkadusingot lang kana. Di man kay nila concern ilang mga balay, kanang mga nindot kay balay nga mga leaders nato, kanang ang ilang mga balay murag yung mga mansyon ana niya, ang ilang mga sakyanan nindot kay tanan, bag-ubag ang sakyanan, tagilma kabuk sakyanan, tagutlo kabuk sakyanan, mga tapula na. Sige lang nagpanguhag kwarta. Pero kana mga leaders nato nga way ilis-ilis ang sakyanan, gikas paglingkod, ang balay sad wa gyud mailisi, kana moy kugihan. No? Ang tutukan man ko ninyo. Kana sang mga pari nga munindot kaayo ang balay, munindot kay ang sakyanan, ilis-ilis pag sakyanan, kana mga tapulan sad na. Pero kana mga pari nga ang sakyanan gikas pagka-orde, hangtod na lang namatay, maura gyapon. Nya wa say nga usab nga mga balay, wa say mga yuta nga napalit, kana kugihana. Labi na gyud inig-trace nimo ang ilang naagi ang mga parokya, nga nindot, nga usab, na mga project, na daghan, kana kugihana. Pasabot, ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Ang leader nga nahigugmas ka kabos, makapadato sa katilingban nga iyang gialagaran. Ang leader nga nangandoy nga madato, mangawat sa katilingban nga iyang gialagaran. Mo nang niingon si San Pablo, likay gid ninyo. Mauna na ang tigpakaron ingnon. Matod pa ni Hesus,
diri sa atong ebanghelyo, pagkaalaot ninyo. Inyong gipamatay ang mga propeta. Kay kani mga tapulan ug imo nang sawayon, magpakapropeta kanila, imo silang badlongon, patyon ka, ipapriso ka, ug leader nas nasod, ipa-impeach ka kung magsigi kag yaw-yaw, ipa-impeach ka, pahilumon ka. Kay kana mga tapulan, alingugmuga na sila nga imong sultihan sa kamatuoran. Alingugmog na para nila. No? Diha ron ay hearing sa Senate, nisikat na sad karon ang mga lawyers dito sa prosecutors o katong mga senador, judges nga pabor dito speakers, ang mga bakba kusog kay moyaw-yaw og stupido Senador Rapi Tulfo mating ito. Sikat kay narong iyang stupid. You are stupid. Ingnan niya ang witness. You are stupid. In the context nga naa kay blind o tatong sa to blind loyalty. Nisulti ra ang witness nga mao ni niya. Ilang inong stupid. Napay mo ingon nga that is a scam. Siya mo'y architect nga gidili man na sa kanang mag-prosecute pa kadili man kamo conclusive naman namin sa this is a scam. This is kasinungalingan. Sige, ila dyan ang isulti kay para lang pagdaot sa dungog sa tao, dili pagpapresentar sa ebidensya, kung dili ang pagdaot. Kay nahibaw man sila nga gisult na sikat kayron sila social media. Ila dyan isulti, bahala na gidili na sa ilang legal kanang kuan, rule, na kung mag-prosecute ka, ebidensya mo imong sintrohon, dili ang gi-accuse. Aron ang ebidensya kung musulti nga siya guilty, then convict the accused. Dili nimo i-convict na bisan ang ebidensya wa pa mosulti. Nganla nilag scam tungod lang ana mga piatos kana mga inana sa liquidation. Unya di nila ipatawag nga gisigihag mention si Colonel Lachica matud pa aning witness kato Gina Acosta. Si Colonel Lachica akong gitagaas kwarta, dili ang vice presidente, si BP dili siya katong dipid pa siya. Pag withdraw na ko sa kwarta, gihatag nako ni Colonel Lachica kay siya na ni-distribute. Wa nila gipadawag karon, ambot ipatawag ba hinaot pa unta si Colonel Lachica nga mao gyud nag-distribute sa confidential fund. Wa may gisulti nga ang confidential fund pag withdraw nako sa bangko akong gihatag ni BP Sara. Yes, BP Sara akong nadunggan na iyang gihatag ni Colonel Lachica. Ang confidential fund gikan sa ilang katong disbursing officer iyang gi-withdraw sa bangko kas land bank nagihatag niya ni Colonel Lachica kinsay head sa maoy head sa security sa BP. Kaabot kamot sa vice presidente og tawgon to si Lachica, Colonel Lachica, mao to'y mosulti o pagkadawat nako didto nako gideliver sa kwartos or balay sa VP presidente. Aka na. Posible na. No. Pero na ay mga 18 Marines kadtos Gutisa ningon siya nag-deliver kog mga malitang kwarta didto sa Malacañang, didto sa house ni Martin Romualdez. Wa gyud hinuon tawaga. Wa gyud imbestigahan nga klaro jud to na picture, na pagi date, na pagi time. Ila jung gideliver ang kwarta nga gisod sa malita dito kadto imbestigahon kay kadudahan to. Ngano wa man imbestigahe? Kauban Manila. Nganong kining ni ang wa gyud gani delivery kwarta. 18 days na ang hearing, wa pa gyud niingon nga gi-deliver namo ang kwarta ngadto sa vice presidente. Nganong sigihan man jud imbestigar? Tungod kay threat sa ilang katapulan, makabulgar sa ilang pagkatigpakaaron ingnon. Ang Ginoo nasayod na ni ana mo na sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ug di na ta mahadlok sa Ginoo, mahimo gid tang tapulan og tigpakaron ingnon. Pero mahadlok ta sa Ginoo nga nagtan-aw kanunay nato, mahimo gid tang honest, kugihan ug kamaong mualagad. Mga igsuon,
atong ipangaliya ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang maayong butang, ang kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga diha sa atong pagpuyo isip sakop sa katawhan sa Dios, tumanon unta nato ang mga gipangayo sa ebanghelyo, pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga likayan nato ang pagpamuhat tungod sa atong tinguha, nga magpahiuyon o pagpakaaron ingnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa atong mga bating batasan ug kinaiya, mobalik sa pagsimba tungod sa atong nabag-ong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teopilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, madawat ngadto sa kahimayaang tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, inihatag ka namo karon adlawan. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. To sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli og agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalinaw. Ang ato lang buhaton mahadlokon tas Ginoo ug magkugi lang gyud kanunay. So padayon mo sa pagpadayon ta sa pagpalit o pagpamaligya sa atong mga slots sa atong kaning KPSBP aron matuman ang atong Camino Festival karong October 10. Nya padayon sa tagbaligya sa atong mga tickets aron sa atong mabayran ang atong mga projects karon ongoing nang gitrabaho. Kutob sad ni karong December 8 ang atong raffle tickets. Nya mamaligya sa tagkulumbari aron kay pre-selling pa para pod ni gyud sa atong sustainable nga cooperative ang Sabpilisco o mapahimuslan pod ang pagpahigayon sa atong mga kaigsuonan sa mga remains sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Labi na gid ta dinhing taga Liluan, Compostela, Konsolasyon. Tuan ni sa Liluan ang atong kuntaka lang ang atong mga admin staff sa atong cooperative. Nya dayon support mo padayon sa atong social media platforms kaning YouTube channel Padriciano Ubod. Kuan na ni ron 299 ang subscribers, 299,000. Natagaan na day tag-share sa income sa YouTube ngatong niaging buwan niabot og 209,000 kapin. Sa atong pakpaka na sad ang YouTube. Salamat kayo. Paldo na sa taan pero lamyon ra sa atong charitable expenditures. Unya na akong i-announce nga moadto ko sa Mexico og mga adlaw September 27 o August 27 para sa Novena Mass alas 4 sa hapon. Kita-kita ta diha taga Mexico pero kahibaw na budaan unsay mahitabo kung magkita ta. Pamalit mo raffle ticket. Niya kay kining nahitabo sa kong uyuan nga namatay si Nonoy Lanyo, wa magilaing mo abagaan kanira man sang inyong parish priest ang ato rong sitwasyon. Ako permi man kong zero sa akong kwarta nga ari gyud ko ana mangayo sa atong parokya sa among gastuhon, lungon kanang mga dito sementeryo ug uban pang gastuhanan. Nga di man ko minus mo sa gayrog pundo ng atong parokya kay negative masada. Kinsa ganahan ninyong mohinabang ihatod lang des parokya nya sa mga online parishioners o ganahan mong mohinabang sa pila lang god i-text lang niya ako nga nagpadami kwarta dinhi lang yapon sa atong GCash ba account aning atong bank account o kaning atong kwarta padala nya text lang ko nga pader para ni sa imong uyuan nga ni panaw. Masin pagtuaturos langit, iampo tato, no? Ya, salamat daan, aron maluag-luagan og jotay ang among kabugat sa pagpahigayon, sa paglubong aning akong uyuan, Nonoy Lanyo. Para sa mga kaliwat nako, mag-announce lang niya ako sa mga detalye sa akong misa dito sa Haya o sa paglubong na gyud. Pero ang lubong karon ng
August 31, Lunes, adto ang lubong sa Maumawan Cemetery dito sa Bukid, no? Nya upalay oras kanus ata makamisa adto ta magmisa dito sa Maumawan nga parish. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. o manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karunong sa gihapon, atong pagsimbahan.